Mayong buntag sa matag usa, welcome sa atong daily devotional kini si Pastor Janin Cargas gahapon. By the way, akong ipahibalo sa tanan nga every Tuesday ug every Thursday natay live dinhi sa Paglaom Online Ministry, alas 8 na siya sa gabi. And then kagabi wala natiwas ang atuang live tungod kay ako nagtuo ko nga gi-control gyud ang ato ang live kagabi. Basa na sa algorithm sa Facebook, na-off og kalit ang system kagabi. First time tong nahitabo nako na-off lag kalit siya nga walay saktong hinungdan gyud, wa natandog ang wire, wa tanan nag-on gyapon computer pa na-black lag kat ang screen. Nahitabo lang to katong nag-topic ko kagabi sa Illuminati. And anyway, sige, padayon lang gyapon tag ampo nga unta atong page magpadayon nga mag-work. Padayon tag ampo gyapon nga ma-spread gyapon ang gospel ug ang kamatuoran. So garong buntaga atong verse anita sa Exodus chapter 6 verse 7 down to verse 8. Ingon ang Ginoo, I will take you as my people and I will be your God. Then you shall know that I am the Lord your God who brings you out from under the curse, under the burdens of the Egyptians. I will bring you into the land which I swore to give to Abraham, Isaac, and Jacob, and I will give it to you as a heritage. I am the Lord. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Nining buntaga atong tun-an ang promise sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kini nga verse gisulat niya ni gisulti niya ni para kang Moses. Na istorya sa Ginoo dinhi si Moses. And ang intention sa Ginoo tawgon si Moses pabalikon sa Egypt kay para i-lead ang katawhan sa Israel ngadto sa Canaan or ang promised land, kay gusto sa Ginoo nga i-bless ang nation sa Israel. And gamay nga background, si Moses anina siya sa bukid sa Midian. Nagtago siya for 40 years gikan si Moses sa Egypt. And itabo adto nga time nga nag-migrate ang mga Israelite, nipuyo sila sa Egypt. Pila na ka years na naggan sila. And then isa ka leader ni Puli na suko, gidawg-dawg ang mga Israelites kay lagi dili sila Egyptians. Si Moses nga nagdako sa gingharian sa Ehipto kay giadapt man siya sa anak sa Pharaoh. Usa siya ka Hudyo, nakita niya one time isa ka Israelite or Hudyo nga kadugo niya nga api o gidawg-dawg sa usa ka Egyptian ruler. Nasuko siya, sa iya kainit siyang ulo sa iyang emotion, napatay niya ang maong Egyptian nga ruler. Sa pong kadlo kabalo sa unsay penalty, gikan ana milaya siya, nagpalayo siya, nabot siya sa bukid sa Midian. Nagstay siya dito for 40 years. Hangtod nga ni dako siya, nagtigulang na siya, nagbuhi na siya mga karnero. Ang Ginoo mi-appear niya. O ingon ang Ginoo muning giingon sa Ginoo sa verse 7. Balik ka sa Egypt, and then kuha akong katawhan didto ang Israel, dada sila sa Canaan or sa promised land aron nga ma-experience nila ang blessing nga akong gi-promise sa ilang apuhan o mga katigulangan kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. So morning hitabuan nga si Moses nibalik sa Egypt ug iyang gilid ang katawhan sa Israel. Pero nimo makita nato dinhi nga ang Ginoo na di siya promise sa Israel. And at the same time na siya promise sa matag usa nato ka kinabuhi. Actually, naay plano ang Ginoo nimo. Gi-describe gani dinhi nga usa ni kayuta nga tambok, mayong puy-an, maayo kayo buhi ang mga hayop. So naay promise ang Ginoo nimo nga nindot nga ugma, nindot nga pamilya. Pero abi nimo nag-require ni siya full nga obedience para ma-experience nimo ang iyang blessing. Tanawa, si Moses nibalik sa Egypt. First miracle gihimong Moses, sa pinghimo sa Dios pinagi ka Moses na himong red ang Nile River, nanggawas ang mga baki, daghan kay mga baki nanulod sa mga balay ug palasyo sa Egypt. Na dito ang napulo ka hampak or ang 10 plagues gihatag sa Ginoo. Ang last nga nahitabo ang ika 10th plague, namatay ang kamagulangang mga lalaking anak nga Egyptian.
Atun nga pagkasulti gibuhian silang Pharaoh, nakagawas sila, na-trap sila sa Red Sea, and then gitunga sa Ginoong Red Sea para makatabok lang sila nga safety o protected. Tanan gi-provide sa Ginoo hangtod nga naabot sila sa kamingawan, nagtuyok sila didto. And then wala sa sila gipasulod sa Ginoo sa promised land kay wala pa na usab ang ilahang kasing-kasing. Reklamador gihapon sila, nagduha-duha gihapon sila sa promise sa Ginoo. Naagapon sila mga idolatrous nga binuhatan, wa sila'y pagrespeto sa ilang leader nga si Moses o si Aaron anang panahona. And then inana sila ka badlungon gahi sila ulo, no. So wala sa sila pasudla sa Ginoo sa promised land kay ilang karakter, ilang heart, ilang attitude wala pa na nga bag-o. Meaning to say, aron madawat nila ang promised land, ang nindot nga plano sa Ginoo, dapat mo require gid ang Ginoo full obedience. Nagisaktong pag-obey sa sugo sa Ginoo. And ang reason nga nung hantod karon siguro wala pa nimo na dimdim gyud na nakita ang gahom sa Ginoo sa pagpanalangin sa imong kinabuhi tungod kay basin partial pa ang obedience nga magipakita sa Ginoo. Wala pa gyud nimo sa tinud-ag simba ba? Wa pa gyud nimo sa tinud-ag ampo, tinud-ag pangalagad, tinud-ag surrender imong life niya. Imo tilaw-tilaw lang, sulayan lang nako, bibong nakoy time or wala. So di ma-release sa Ginoo ang iyang full nga pag-guide o promise imong life. Okay? So hunahuna daw imong kinabuhi, no. Abi nimo ang Ginoo biya, ma-amaze ka once mo bless siya sa imong life. Pero naa gyud gihapon nimo ang choice o ang decision. Limang ka 40 years ang Israel nagtuyok sa wilderness, sa kamingawan. Nga pwede ra man unta tumabiyahe sulod sa pila ka bulan or 1 year according sa study. Pero wa sila sa gipaabot sa Ginoo sa promised land, gituyok sa silang 40 years hangtod ma-change ang ilahang karakter. Basin mo ni netabo sa imong kinabuhi pod, no, nga nagtutuyok lang ka sa imong mga plano, sa imong goal, sa imong daily routine, sa imong life. At tingala ka, Lord, asa man ni paingon, asa man ni padulong, basta gituyok ka sa Ginoo kay gi-prepare niya imong karakter para mupuyo ka sa imong promised land. Full obedience. Ipakita na sa Ginoo anam-anama og serve ang Ginoo with faithfulness, with obedience hangtod nga moabot ka sa level of maturity sa imong pagka-faithful o pag-obey sa Ginoo. And then ma-amaze ka sa buhaton niya sa imong kinabuhi, sa imong pamilya ug sa legacy nga maibilin sa next generation nga nagsunod nimo. Unta na kay decision karon, magampo ta. Salamat nini nga kabuntagon sa mensahe nga mong nadawat. Salamat, Lord. Nga ikaw nag-remind ka na mo Ginoo sa ka-precious among life nga dili dapat namon isayangan o dapat Ginoo nga mainline ni sa imong plano ug sa imong kabubuton. Gani lamang nagkinahanglan ka Ginoo og full nga obedient nga heart para ma-reveal ug ma-perform nimo Lord imong purpose ug imong plan ngadto kaniya. Unta na ay kasing-kasing karon Ginoo nga willing mapaubos ug mo give up sa iyang kinabuhi diha kanimo. Unta Lord, ikaw hatag niya laing chance pa, laing journey, lain nga sugilanon nga i-look forward niya Lord. Bag-uhay ang kinabuhi, ikaw Ginoo hatod niya sa kinabuhi nga labaw pa sa iyahang gipangayo. In Jesus name, amen and amen.